Gihigugma sa Ginoo og iyang giampingan o gipanalipdan ang mga tawo nga sa kanunay nagpasidungog kaniya, ang mga tawo nga matinud-anon nga nahigugma kaniya. Atong basahon sa Salmo 97 bersikulo 10 hangtod sa 12. Nag-ingon dire, gihigugma sa Ginoo kadtong nagdumot sa dautan, iyang gipanalipdan ang kinabuhi sa iyang katawhan o giluwas gikan sa gahom sa mga dautan. Sa 11, ang kahayag nagdanag sa mga matarong ug ang kalipay ngadto sa mga putlig kasing-kasing. Sa 12, paglipay kamong mga matarong tungod sa gibuhat sa Ginoo ug pasalamati siya. Igsoon nag-ingon diha sa verse 10 nga gihigugma kita sa Ginoo. Gihigugma sa Ginoo kadtong mga tawo nga matinud-anon nga nisimba kaniya, matinud-anon nga nialagad kaniya, ug matinud-anon nga nagpasidungog ngadto kaniya, nga dili gayud siya mubuhat og dautan. Kadtong tawo nga naglikay sa pagbuhat og dautan, tungod kay ang Ginoo igsoon dili gayud mahimuot kung ang iyang katawhan, kung ang iyang anak nagbuhat sa dinautan. Tungod kay ang Ginoo igsoon dili gayud uyon ni ana. Dumtan sa Dios ang mga tawo nga nagbuhat og dautan, apan katong mga tawo nga nagdumot sa dautan, nagdumot sa pagbuhat og dili maayo ngadto sa Ginoo, ang Dios igsoon mahimuot gayud ni ana. Ug panalipdan sa Dios kana nga tawo igsoon. Ug dili mosugot ang Dios igsoon nga maguba sa demonyo ang iyang kinabuhi. Atong nakita ug atong nadungog igsoon diha sa verse 11 nga ang kahayag sa Dios nagdan-ag gayud sa mga matarong, ug ang tinuod nga kalipay maangkon gayud sa mga matarong, sa mga matinud-anon nga nisimba ngadto sa Dios. Tungod kay makita man diha ang ilang pagka-pure sa ilang kasing-kasing, nga wala sila laing gipasidunggan, wala sila laing gisimba, wala sila laing gialagaran kundi ang Dios lang gayud. Diha igsoon atong makita ang tinuod nga kalipay sa mga katawhan sa Dios, ug ang Dios sa kanunay nagdan-ag niya na nga tawhana igsoon. Diha sa verse 12 igsoon, kung ikaw matinud-anon nga nialagad sa Dios, matinud-anon nga nidawat ni Kristo ug nagtuo kaniya, sa kanunay igsoon ikaw magpasalamat sa Ginoo. Sa kanunay igsoon ikaw magasimba sa Ginoo. Ug sa kanunay igsoon ma-appreciate nimo ang tanang gibuhat sa Dios ug ikaw malipay niya na igsoon tungod kay matinud-anon man ang imong kasing-kasing sa pag-alagad ngadto sa Dios. Ug dili ka malipay sa mga butang nga nakita nimo sa kalibutan nga iya sa demonyo ug dili iya sa Ginoo. Maong sa kanunay igsoon magmalipayon kita sa atong pag-alagad sa Ginoo, aron ang kahayag sa Dios magdan-ag gayud sa matag usa kanato, ug aron ang tinuod nga kalipay ato gayong maangkon, ug aron makapasalamat kita kanunay sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.